Nag-standby una ang grupo sa mga tricycle driver dinhi sa kanto Shrine Hills, Matina, Davao City samtang nagpaabot sa ilang turno. Kamatikdan nga nihit ang sakay sa mga pasahero. Sumala sa mga driver, kinahanglan makakarga sila og 5 hangtod 6 ka pasahero aya mo subida aron dili malugi hilabi na karon nga perting mahala sa gasolina. Tungod kay subidahon, dili pwede nga ma-overload sila. Pulis karte karon, motorno na lang jud ko para sigurado gyud na ikarga. Kay ang among biyahe mangguda pasaka kaayo. Ako kay konsumo ang kaon sa gasolina. Among ginabuhat, hinahinay lang lumig padagan or kalas o gasolina kay subidahon ang Shrine. Tungod sa dugang usbaw sa presyo sa petrolyo, igo-igo na lang ang ilang mauli sa pamilya kaysa patubil na padulong ang ilang income. 5 hangtod 6 ka litro sa gasolina ang ilang ginatubil kada adlaw. sa una akong tubil gyud 5 ka litro. So consume lang na sa una og almost 300. So karon among 5 ka litro mga 500 na. So dako kayo ang konsumo, dako kayo among nakuha sa amo ang kita tungod ani pagmahal sa gasolina. Tungod sa epekto sa krisis sa petrolyo, may kunhod ang ihap sa mga tricycle nga namasahero sa kanto Shrine. Kung kaniadto, kapin 20 ka tricycle ang nagaturno dinhi, karon anaa na lang sa 12 ka buok. Ay ang ubang driver wala na namasahero ug mas gipili nga manarbaho na lang aron sigurado sumala pa ang kita kada adlaw. Napoy uban, alternate na lang nagabiyahe. Lugi yun, labi nagbahada ni mo nakikarga. Kaya imong saliga na mo diri ang pagbahada ra man yun nga nakay backload. Na parehas ni karon. Wala na kayo manakay kay mamahal mo pong pamilitihan. Bisan og lugi, yagwanta una sa mga tricycle driver ang pagpamasahero kay wala sila laing kakuhaan og pangita. Basta yung pangita sa panggasolina yun, yung imong income na kag 800, paan mo 500 para gasolina kay di man alam makalitro yung matubil sa 500. Busa mihangyo na og dugang usbaw sa pamasahe ang mga miyembro sa GSIS Toda dinhi sa kanto Shrine Hills tungod sa nasinating krisis sa petrolyo. Nagpasa mi og kana 20 pesos sir nga increase sa pamasahe kay di naman jud makaya na mo ang gasolina. Pero nagpaabot pa sila nga maprobahan sa City Council ang 20 pesos nga minimum nga pamasahe sa tricycle. Kanang sumasakay ni reklamo mga taas ra daw. Wapay kasiguruan to. Miaging semana, misang atong petisyon sa council ang grupo sa mga tricycle drivers ug operators sa Davao City din mihangyo sila nga himong 20 pesos ang minimum fare tungod sa sagunson nga pagsaka sa presyo sa kada litro sa petrolyo. Sa karon, ana sa kapin 120 hangtod 131 pesos ang presyo sa kada litro sa diesel, kapin 90 hangtod 101 pesos ang presyo sa kada litro sa gasolina ug kapin 145 pesos ang litro sa kerosene. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.